Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya, sa Luzon, Visayas ug Mindanao, laki pa ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Ikaduhang semana na sa bulan sa Oktubre ug 70 days na lang Pasko na. Sunod-sunod sad ang pag-ulan sa lain-laing bahin sa atong nasod busa. Atong ampinga ng atong mga kaugalingon sa sakit, labi na nga ang hulga sa COVID-19. Anaagi hapon. Among giawhag ang tanan na magpabakuna na oy. Aron merry ang atong Christmas, ha? Karong hapon, bisitahon nato ang northern part sa Cebu. Atong tanawon ug paminawon ang mga istorya sa paglaom na sigurado na aduna tay makatun-an. Sa Bisaya gyud, atong makauban sa atong programa si Office of the President Asek Girly Veloso para sa mga bag-ong abli ug natabangan sa Malasakit Center. Makauban sad nato si Sangguniang Kabataan Barangay Antipolo, Medellin, Cebu Chairman Merl Wembert Cando. Ug sa atong Bisaya gyud success story, ila-ilahon nato si Maria Nora Ancahas ug ang iyang humble beginnings from rags to riches. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes. Ang atong ihatod kaninyo karong hapon, diri lang sa Bisaya gyud na inyong pud mapaminaw sa mga RMN networks, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sa mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Good news sa tanan. Sa mga gusto og lodya ha, aron do na mo'y magamit na pan-text, pantawag ug pang-internet para sa inyong online classes. Hatag ta og 100 peso worth na load. Kini para sa pinakaunang 20 lucky winners, napulo ka lucky winners sa Globe subscribers ug napulo ka lucky winners sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address. Ug ayaw kalimot sa pag-like ug follow sa atong Bisaya Gyud Facebook page aron sigurado mong makadaog. Unya, atangi ang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Barangay Kawit Medellin Youth Correspondent Honey Lim. Share, like, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, pagkasugda na ang konstruksyon sa Phase 1 sa Bohol Arena na nakantidad o kapin 200 million pesos. Human kining gianunsyo ni Governor Art Yap nitong Oktubre 13, 2021. Ang maong proyekto makita sa Barangay San Roque, Talibon City na magsilbing multi-purpose center na pwedeng gamiton sa lain-laing klase sa selebrasyon ug sports activities ug pwedeng gamiton isip evacuation center sa panahon sa katalagman. Dugang paniini, aduna po'y Northern Bohol Bulk Water Project ang lungsod na adunay gitasong napulot ka metros ug gilawmon nga 20 metros. Kini nakantidad og kapin sa 500 million pesos na makatabang sa 14 ka mga barangay sa lungsod sa Talibon ug mga lungsod sa Bien Unido ug Trinidad. Sa Region 10, nagapurapod ang pagkagama ng probinsyal sa Bukidnon ug 750,000 pesos financial assistance sa 30 ka mga kani rebelde. Nagipangunahan ni Governor Jose Maria Zubiri Jr. sa Barangay Palambong, Malaybalay City niadtong Oktubre 12, 2021. Nakarawat ang mga benepisyaryo tagsa og 25,000 pesos, usa ka sakong bugas og delata subay sa Provincial Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP sa kagamhanan na tumong na matabangan ng mga kani-membro sa communist terrorist groups sa ilang pagsugod sa ilang bagong kinabuhi. 12 sa mga niini ang misurrender sa 8th Infantry Battalion, 11 sa 88th Infantry Battalion ug 7 sa Military Intelligence Company. Di nila gihatag ang 25 ka high-powered firearms. Sa Region 13, nagapudapod og livelihood assistance ang Department of Social Welfare and Development nga nagatidad og kapin 1 million pesos sa 5 ka asosasyon sa munisipalidad sa Claver, Surigao del Norte. Gipangunahan kini ni DSWD Regional Director Ramel Hamen, TESDA Provincial Director Catalina Tacubao o Claver Mayor Georgia Kukyangke. Nakarawat usab ang Pangi Empowered People Association, Kabugo Claver Action Force for Recovery Enhancement Program Beneficiaries Association, Sapa Rice Farmers and Millers Association, United Ladgaron Farmers Association ug Magallanes Integrated Farmers Association og 300,000 pesos matag usa subay sa Executive Order No. 70 ni Pangulong Rodrigo Duterte na Whole of the Nation Approach.
Daghang salamat, Jay. Nadugangan na usab ang atong malasakit center sa Mindanao. Sa ulahing datos nato anaa na kini sa 37 tungod kay adunay bag-o nga malasakit center nga giablihan. Asa kini ang detalye ihatag kanato ni Assistant Secretary Girly Veloso. Maayong hapon kanimo, Asek Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, umaayong hapon. Niabot na og 37 ka malasakit center sa Mindanao. Human giablihan ni adtong October 12 ang ika-143rd Malasakit Center sa nasod. Anaa kini mahimutang sa Doña Maria D. Tan Memorial Hospital sa Tangub City, Misamis Occidental. Ang launching niini gitambungan sa amahan sa Malasakit Center na si Senator Christopher Lawrence Cuyabongo uban ni Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dean. This is the 37th Malasakit Center sa Mindanao. Ang hospital nakadawat sa 3 million pesos na Social Civic Projects Fund ug 10 million pesos na Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Sa susamang adlaw, gibisita usab sa ato ang kugihan nga senador na si Kuya Bongo ang laing Malasakit Center sa Osami City. Iyang gibisita ang Malasakit Center sa Mayor Hilarion A. Ramiro Sr. Medical Center sa Mindog, Osami City. Alang sa pagsusi sa operations niini. Ang Mayor Hilarion A. Ramiro Sr. Medical Center mao ang ika-61st sa mga nagunang Malasakit Center na natukod sa nasod. Sa 143 ka Malasakit Centers nationwide, 77 ang anaa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Samtang gikan usab sa Mindanao ang atuang Malasakit Center beneficiary karong adlaw, si Hazel Morales na taga Mati City, Davao Oriental, miasoy sa iyang Malasakit Center experience. Ania ang interview ni Hazel. Unsa nga pamaagi ma'am nga natabangan ka sa Malasakit Center? Trabaho ko pinagi sa Naunsa man imong pasyente? pasyente nag-booking. Pila pud iyang bill ma'am? 160,000 po. Ma'am, naa ba kay nabayaran? Wala, meron po. Salamat ko sa atong Presidente Rodrigo Duterte o kang Senator Bongo sa ilang nakong tabang. Anak ko kayo nga kandidat o kaya kong pabayaran ni Anne. Nagpagay salamat sa mga staff ko dili sa provincial. Happy City, o dili sa social worker na mga staff, kung sa malasakit staff sa tanan, kung sa inyo pasalamatan sa ilang mayong pag-entertain ka na po, kung sa ilang pag-asikaso ng salamat. Maukadto si Hazel Morales, ang sister-in-law sa Malasakit Center beneficiary na si Nelson Durano na taga Mati City, Davao Oriental. Sa bill nila nga 160,000 pesos, wala sila'y bisan piso nga nabayran. Maukadto ang ato ang Malasakit Center update for this week. Kini ang inyong Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. At malasakit. Daghang salamat sa imong Malasakit Center update, Asek Girly Veloso gikan sa Office of the President. Ug usa sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills, pangitaalang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod aron kamo matabangan. Sa atong pagbalik, ma-inspire sa atong Bisaya Gyud success story ang istorya ni Maria Nora Angkahas, ang iyang humble beginnings ug ang iyang naabtan karon. Tutok lang mga higala, we will be right back. Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build, build, build projects, rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong trend. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA,
Central Luzon Link Expressway, Cebu Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway, bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects, mahigit 29,000 kilometro na kalsada, mahigit 400 seaport projects, mga bagong tulay, rehabilitasyon ng naiya at wala ng laglag bala, at mahigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Welcome back mga igala sa Bisaya Gyud, kini inyong amigo Communications Secretary Martin Andanar. Ni apil ba mo sa atong load promo last week? Karong hapon ihatod sa ato ni Honey Lim gikan sa Barangay Kawit sa lungsod gihapon sa Medellin, Cebu ang maswerteng load winners na mi-apil sa atong programa last week. Kinsa sila. Honey. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong adlaw sa atong mga tigpaminaw ug tigtanaw sa Bisaya Gyud. Kini si Christine Hanilim ang iyong youth correspondent gikan sa Kawit, Medellin, Cebu. Ug karon atong i-anunsyo atong mga load winners sa niaging episode of Bisaya Gyud. Unang winner mao si Nashlik Kim Rosel gikan sa Daan Bantayan, Cebu. Kaduhang winner gikan sa Dumaguete City nga si Sherwin Opeñano. Katulong nga winner si Paul Bertodazo gikan sa Misamis Oriental. Kaupat nga winner gikan sa Cagayan de Oro City si Welenia Go. Ikalima nga winner mao si Joshua Jules gikan sa Tagbilaran, Bohol. Ikaunom nga winner si Mark Christian Perez gikan sa Medellin, Cebu. Kapito nga winner gikan sa Surigao City si Linda Mahinay. Ikawalo nga winner gikan sa Masbate City si Drelyn Lubitania. Ikasiyam nga winner gikan sa Burgos City, Marilyn Pelaez. Ikanapu nga winner gikan sa Gihol, Bohol, John Malvar. Una ta magpadayon sa pag-anunsyo sa atong mga load winners. Ganahan ba kamo makadaog og load? Para makadaog sa Bisaya Gyud load promo, i-text lang inyong pangalan, address ug cellphone number sa 0917-848-6469 or sa 0908-850-1364. Ug karon, ato nang ipadayon ang pag-anunsyo sa atong mga lucky load winners. Ika-11 nga winner mao si Gilbert Lutrago gikan sa Busan del Norte. Ika-12 nga winner gikan sa Davao de Oro si Celine Andres. Ika-13 nga winner si Lita Eugenio gikan sa Butuan City. Ika-14 nga winner gikan sa Cebu si Christine Hanilim. Ika-15 nga winner gikan sa Leyte mao si Elvera Villacampa. Ika-16 nga winner gikan sa Negros Oriental si Julius Castillo. Ika-17 nga winner gikan sa Bukidnon mao si Eileen Manalo. Ika-18 nga winner gikan sa Zamboanga del Norte mao si Lilibeth Aldohesa. Ika-19 nga winner mao si Christina gikan sa Kalubian, Leyte. Ika-20 nga winner mao si Shane Pearl de la Peña gikan sa Cabangasan, Bukidnon. Para sa dugang impormasyon, i-like o i-share ang Bisaya Gyud Facebook page. O kini si Christine Hanilim nagpahinumdum nga magparehistro para makaboto. Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa Good News Honey ug sa atong mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Gikan sa simpleng pangandoy na makalingkawas sa kakabos, inubanan o pagkakugi, karon gita gamtam na ni Maria Nora Ancahas uban sa iyang pamilya ang ilang paningkamutan. Gikan sa Medellin, Cebu, atong sundan ang iyang Bisaya Gyud success story. Let us watch this. Sa atong Bisaya Gyud Success Stories, atong ilailahon si Nora Ancahas. Kaniadto usa ka katabang na dako ang nabag-o sa kinabuhi tungod sa pangisda. Ako si Nora Ancahas, taga 50 years, running 50 pa, taga Mahawak, Medellin, Cebu. 18 to 19 years old. Ang trabaho nako sa una, ningadto ako sa Manila, kay naningpad ako nahimo kong katabang. Unya, niuli ko diri, nakita nako ang usa ka tawo nga mangingisda, maon na
muna nagkasabot mi, nagminyo mi. O sa among pagminyo, nagkasabot sad mi nga maghimo mi o gamay lang usa nga bangka. O kay maora masay among maabot. Sayang desisyon na mubalik sa Medellin, Cebu, gikan sa gamay na kapital sa tabang sa amahan ug mga natigom niyang kwarta, nagsugod sila sa gamay na baruto. Ang pagsugod na mong paninda og isda, mao to siyang katong nagtukod mi og gamay nga bangka. Unya, ang ako mismo ba na maoy nagunay og panagat. Tapos ako, igabot niya, ako rasad mismo ang magtinda sa iyang kuha. Kay sa una pa to, kay ginagmay pa man to, kay maliit pa man to nga bangka. Malipay lang kami nga makahalin mi sa usa ka simana o mga 2,000 ingon ana, mahigit 3,000. Kay gamay raman to nga bangka. Sa pagtukod na mo og pambot, syempre dili man nato mada kay gamay raman to kita, kay gamay man to bangka. Nakautang sad mi sa mga tao nya, buhi pa to akong papa, nakautang sad ko sa akong papa. Unya nang nananto mi. Moto nagsugod mi sa gamay nga inana tanto nya among gipalago. Mao na ang resulta nga sige unya giipon gid namo og maayo, wala na mo usiki, gitarong na mo paghipos nga moabot mi sa ingon ana nga panahon. Ang ako palukso karon bali tulo na. Sa karon nga naanami dakong bangka, palukso naman na siya, kay dako naman na siya. Ang sa akong kita gyud basta okay lang gyud ang wala lay low pressure, okay lang gyud ang panahon. Nakakita ko sa isang linggo mga 100,000. Ang akong natabangan nga natagan ako panginabuhi nga mga tao, mga 17 sila ka tao sa isang bangka. Sa tulo ka bangka, mga 51 sila, kay tulo naman ka bangka. Bisan man, naapektuhan usab ang ilang panginabuhian tungod sa pandemyang COVID-19. Before sa wala pa'y pandemic, ang katong wala pa'y pandemic, ang palukso namo kung magdungan sila ang tulo ka bangka o panagat, dili mawala sa isang buwan na mga mahigit 500,000 ang amuang abot. Ang pagsugod na sa pandemic, medyo na minus-minusa na siya kay syempre ang atong isda dirira kutob sa ato nya usasab dili man kaadto og Cebu ang ato isda kay nagneed og subtis ang katong mga helper. Una sila makaadto og Cebu City. Amo lang siya gipaningkamot nga bisag pandemic kay pagkaon dili man gyud nila gituha. Okay ra man daw. Pero bisag gamay lang ang income, amo lang gi paninguha gyud ba nga dili lang mawala ang panginabuhi sa amoa. Gawas sa napaeskwela ni Nora ang iyang mga anak sa nindot na eskwelahan. Nakapalit usab kini og mga balay, luna, nakapagpundar og mga sasakyan ug nagsugod sa mga laing pang business venture, ang pag-alima ug mga manok panabong. Ang nabag-o sa akong kinabuhi mao na ni siya nakapalit og mga sakyanan, unya na ako'y mga ubang mga properties nga napalit sad o ingon nakatukod sa ko sa kaugalingon namong bahay o uban pa. Ito yung mga napundar ko. Yan, jiman ko, bilyaran. Tapos ito, dirty kitchen sa kabila. Mao niya akong mga napundar, dalawang sasakyan, tapos yung multicab. Welcome to my farm sa asawa ko o sa aming dalawa. Si Nora nakatabang kaniadto, wala gihimong babag ang kalisod sa kinabuhi aron mabangon ang iyang pamilya sa kalisod. Lakip na pod ang mga nagtrabaho kanila. Ang ako lang advice sa mga tao nga gusto silang motukod aning negosyo kay dili man gini siya madali kay tungod dako ni siya og kantidad. Kay karon kung magtukod ka mga 3 million naa gyud ana ang mga budget nimo sa imuhang mga materialis o dala na tanan labor nya. Kailangan kung makatukod naman mag-ayos tarungon nimo gamit ang kwarta, dili nimo sikusikan o magsikap og maayo, magprosige gyud nya, disiplina sad sa mga tao. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kita mo adto
walay dali o lisod sa taong gapaning kamot o adunay pangandoy. Ang istorya ni Maria Nora Ancahas ug iyang pamilya gikan sa simpleng pagpangisda o pagpaninda karon usa na kadakong panginabuhian na naghatag usab og dakong tabang sa kadaghanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, sa atong pagbalik makauban nato si Sangguniang Kabataang Barangay Antipolo Chairman Marl Wembert Cando. Tutok lang mga igala, we will be right back. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kapayapaan at seguridad ay prioridad ni Pangulong Duterte tungo sa maunlad na bayan. Ito ang mga pamana ng pagbabago. Kapayapaan sa Mindanao, Bangsamoro Organic Law at ang bagong Bangsamoro Government. In my term, we will all work and truly work for the benefit of the Bangsamoro people. Paglaban sa mga terorista, paglutas sa isyu ng insurhensya at mga rebelde. Modernisasyon para sa mas pinalakas na sandataan. Proteksyon ng media. Dagdag sahod sa mga sundalo at pulis. Kampanya kontra droga at pagsalba sa kinabukasan ng bayan. Nabawasan ang kriminalidad, mas panatag ang mamamayan at ligtas ang sambayanan. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga igalang Bisaya sa atong mga kaigsuunan na lahutay sa pagpaningkamot aron makabangon karong panahon sa pandemya sa atong mga kumbati ng mga tindero ug tindera, mga driver ug sa tanang mga frontliners. Maayong hapon kaninyong tanan. Youth empowerment pinaagi sa mga ladderized trainings kabahin sa pag-amping sa panglawas ug kaayuhan sa mga kabatan-unan sa ilang munisipalidad ang duha ka prioridad ng mga programa sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Antipolo sa munisipalidad sa Medellin, Cebu. Aron iambit ka nato ang ilang mga programa o proyekto. Makauban nato karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay Antipolo Chairman Marl Wembert Cando. Mayong hapon kanimo, Marl. Mayong hapon, Secretary Martin Andonar. Ako dahil si Marl Wembert Cando, the SK Chairperson ng Barangay Antipolo, Medellin, Cebu. Marl, can you share to us unsa nga programa ang inyong giorganisar nga nakig-alayon mo sa POPCOM o ang Commission on Population? So, isip Sangguniang Kabataan diri sa amuang barangay, kami nakig-alayon sa Commission on Population and Development Region 7, kundiin ang Barangay Antipolo isa sa napalad o swerte nga nahatagan o higayon nga mapahigayunan o training regarding sa responsible parenthood and family planning o kundiin naay 15 ka mga batanon nga napadala adto sa Alta Gardens Resort sa lungsod sa Cordova. Tapos lain usab nga programa nga mo ang napahigayon nga nakipartner gihapon mi sa POPCOM 7 is mao ang for ladderized training kundiin naay 20 city ka mga batanon nga i-train para mahimo nga mga trainers diri para ipahigayon ang mga nagkadaiyang programa sa POPCOM diri sa among barangay. Unsa po'y nahimong maayo nga epekto ani nga programa sa mga batan-on sa Barangay Antipolo? Diri sa among barangay nakahimo mi o naka-raise mi og awareness nga naaday ahensya sa gobyerno nga ato ang gitawag og Commission Population og diin ang iyang prime purpose is para gud sa magpahibaw unsaon nga naay family planning ang matag pamilya, unsaon gud pag-implement sa mga programa nga amo ang madani ang mga batanon nga dili mo engage into sexual practices para malikayan ang mga teenage pregnancies nga very common gud diri sa among barangay. Karong panahon sa pandemya, giunsa ninyo pag-ambit sa mga kabatan-unan lakip sa inyong mga kabarangay ang importansya sa pag-amping batok aning COVID-19? Karon naata sa extraordinary time o isip batan-on, padayon kami nga nagpahigayon o nagpahinumdom sa amoang mga kanang katilingban or sa amoang mga ginsakpan nga ang COVID tinuod o kini usa ka problema nga angay gyud nato hatagan og importansya og pagtagad nga dili kita magpataka o magpa-expose sa mga daghang tawo nga
para dili ta matakdan niining giganap nga sakit. Karon Marl, giunsa pod ninyo pag-inganyo sa imong fellow youth na magpabakuna labi na og duol na sugdan ang vaccination rollout para sa mga kabatan-unan. Karon panahon na diri sa lungsod sa Medellin nagpadayon ang pagpamakuna og kami sa Sangguniang Kabataan na part sa among program gayud nga naami monthly nga kamustahan session o kamuagin ang kanunay nga gipahinumdum kanila o mag-share gid mi sa among page sa anang mga schedule sa pagpamakuna o pag-remind kanila nga angay gayud nga magpamakuna kita. Mar, gaalalay sad mo sa mga estudyante sa inyong barangay. Unsa-unsa sad nga programa o assistance ang inyong gihatag sa ato mga estudyante? Diri sa Barangay Antipolo, anaalang kitay usa ka tunghaan nga pampubliko mao ang Antipolo Integrated School o isip tabang sa ato mga magtutudlo dira sa maong tunghaan. Karong tuiga naghatag o nagdunar ang Sangguniang Kabataan ngadto sa maong tunghaan og school printer yung mga bond papers alang sa paghatag o kan suporta kanila sa modular learning. Nagsugod na gahapon, October 15 og matapos sa October 23 ang selebrasyon ninyo sa Linggo ng Kabataan. Marl, unsa sad na mga programa ang atangan sa mga kabatan-unan diya sa Barangay Antipolo? Ang Linggo ng Kabataan sa lungsod sa Medellin nagsugod na kagahapon kung diin na ay ipahigayon nga upat ka series of clean up and ingon man tree planting o karong adlaw ang second day, so bago lang nagpahigayon ang second cluster o ugma na sa third cluster ingon man ang ikalunis po mao ang fourth cluster. So mo na siya na upat ni sila upat gini nga nagsunod nga mga adlaw kun diin ang tanang barangay nga lakip sa lungsod sa Medellin mo tampo gayud sa ilahang kanang presensya dira sa ato ang pagtanom niya. After sad sa ato ang 4 days nga series of clean up, naasay higayon nga 3 days pod nga mga trivia night questions. O sa 7th day gayud sa atong pag-celebrar sa Linggo ng Kabataan natay virtual nga mental health seminar o katangan lang kini sa page sa SK Federation ng Medellin, Cebu. O para pod sa mga batan-on diri sa Barangay Antipolo, wala pa matapos man ang tuig 2021 o ganaan pa yung mga nakalatid sa atong annual Barangay Youth Investment Program nga mga programa nga angay kayo katangan o kini amo alang ipahibalo ngadto sa amo ang SK page mao ang SK Barangay Antipolo, Medellin, Cebu. Marl, ang imo na lang mensahe sa mga kabatan-unan sa Barangay Antipolo. Sa kanunay na kong ginasulti sa ako ang mga ginsakpan diri sa Barangay Antipolo, ang kanunay kayo tang mag-amping o padayon ta sa ato ang kinabuhi o dili unta mamahimong babag ang COVID kung unsa man ang ato ang mga gisagubang karon nga mga problema. Padayon ta labi na mga watanon labi natong nasa mga nag-school youth nga padayon ta sa pag-eskwela o dili unta kita isalaag niini nga problema nga ato ang gikon karon. Padayon pag-amping ubanan nato sa pag-ampo. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Barangay Antipolo, Marl Wember Cando. Daghang salamat Secretary Martin Andanar o maayong hapon kanimo. Mga higala, diri natapos ang inyong programang Kanunay Anda Mutabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban, si Office of the President ASEC Girly Veloso, Sangguniang Kabataan Barangay Antipolo, Medellin, Cebu, Chairman Marl Wembert Cando, kang Maria Mora Ancahas, ug sa atong Bisaya Gyud Youth Correspondent gikan ang gihapon sa Medellin, Cebu, Honey Lim. Magkita na sad ta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malaybalay. Ug makita sa social media platform sa Armen Facebook o Bisaya Gyud Facebook page. Palihog sad ug like, follow and share ang atong message sa atong Bisaya Gyud social media accounts. Facebook page at Bisaya Gyud PH, Instagram Bisaya Gyud, ug subscribe, share and comment sa among YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sad
Makontak ang Bisaya gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon og higalang Bisaya. Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi mag-ampo ug magkita-kita tag usab mga bay. Diri lang sa Bisaya gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun!